Syudad sa Davao gipaubos sa double red alert status tungod sa mga na-monitor nga mga hulga ato sa pagselebrar sa holiday season. Mismong si Davao City Police Office Director Vicente Danao Jr. ang mimando sa pag-implementar sa alert status aron mapungan ang posibleng daotang plano sa mga armadong grupo. Mato ni Davao City Police Office spokesperson Mil Grace Drez nga nakadawat sila og impormasyon sa posibleng hulga gikan sa mga wa pa mailhing armadong lalaki o mga grupo. Gisigon ni Drez nga ila nang mas gipanghingusgan ang ilang intelligence monitoring aron masuta ang posibleng plano sa mga grupo ug magpuno usab sila og checkpoints sa mga entry ug exit points sa syudad. Bisan pa man og dili kaayo alarming ang hulga, dugang ni Drez nga gusto nila nga ang tanang kapulisan ug ang publiko makahibaw sa maong taho aron ang tanan magmaigmaton samtang anaa sila sa mga kalsada ug mga pampublikong lugar karong holiday season.